pagsulay sa dalan nga agihan, apan ang Ginoo dili magbiya kanato. Sa kalisod siya ang kaligon, magpabilin tang matinumanon. Usahay sa kasing-kasing kapoy na, daw gusto na unta mo huno, apan diha sa iyang gamhanang gugma. Makita nato ang rason sa pagpadayon. Magpadayon sa pagpanggalagan, bisan pa ug ang dalan lisod, ang Ginoo mauban kanunay magatabang sa tanan.